dakbayanon kining Cebu City Sports Center Track Oval nga mao'y gigamit sa hosting sa Palarong Pambansa dinhi sa dakbayan sa Sugbo niadtong 1994 ug karong tuiga. Apan naputos kini sa kontrobersiya human nga gitumbok kini nga substandard lang. Of the straight line. Giklaro sa chairperson sa Cebu City Sports Commission 𝗵𝗶𝗂𝗁 nga kuwang sa 0.88 meters ang CCSC track oval nga may resulta sa discrepancy sa track lining niining. Ang kulang sa lining miabot sa 23 ka sentimetro ug nakaapekto sa sukod sa distansya sa maong track. There are 8 lanes and the average discrepancy is 0.88 meters. This is not a result of the oval not being standard. This is a direct result of the mistake in the lining. Actually 0.23 or 23 centimeters kulang ang lining. So the oval is Midetalye si 𝗵𝗂𝘂 nga ang lane 1 kuwang pa og 1.5 meters, lane 2 to 4 kuwang og 0.79 meters, samtang ang lane 5 0.76 meters, lane 7 0.73 meters, ug ang lane 8 0.96 meters. Taliwa sa maong discrepancy, gibutyag ni 𝗵𝗂𝘂𝘂 nga makarga o i-honor pa sa palaro ang record sa mga atleta sa 110-meter hurdles ug ang 100-meter run sa athletics ug makakuha pa ang mga placeholders niini sa ilang mga medals. Apan mibutyag si 𝗵𝗂𝘂𝘂 nga nullified o di na madawat ang mga bag-ong records nga nahimo sa mga atleta alang sa 200 meters pataas nga athletics event. Record that was set a few days ago is honored because this is part of the straight line, including all the records of the 100 meters. Unfortunately, those beyond 200 meters and further will not be part of the Palarong records. But of course, they still receive their gold, silver, and bronze medals. May pasabot si 𝗵𝗂𝘂𝘂 nga karon ra nila nabantayan ang kakuwang sa sukod sa track oval tungod sa daghang preparasyon kaniadto sa pag-refurbish sa tibuok sports center atol sa preparasyon sa Siviraan ni adtong Abril. Namahayag si Acting Vice Mayor Dondon Hontivero sa ilang aksyon labot sa contractor sa CCSC Oval. And from there, we'll go from there. Well, I'm speaking on behalf of the councilors because it will be questioned during last Wednesday's regular session as well. The name of the contractor came up and there was a question from one of the councilors. So with that, it might be called for an executive session or even a committee hearing. Sa pagtak-up sa Palarong Pambansa 2024, mibutyag si Education Assistant Secretary Francis Bringas nga nagsilbing Secretary General sa Palarong Pambansa nga bisan sa kakulian, maisip nga malampuson gihapon ang palaro. But we are in the home stretch of this event, and I am so glad that Cebu City exceeded my expectations. And definitely, we will learn lessons from Cebu City because as they say, nothing is perfect naman talaga. So the lesson that we learned here in Cebu City, number 1 would be to prioritize more the safety of our learners. Kini si Elaiza Mae Penaranda, alang sa Palarong Pambansa 2024 sa MyTV, Cebu.